Welcome back to my YouTube channel. This is Hangal, girls. For today's video ay mawala mag-games rami sa akong mga pagmangkon kay boring kayo among Domingo. Nanguha mig santol. So the next video kay magmukbang mig santol pero karon magdula-dula sa mi. Kay naman ko'y premyo. So amo tag matawag banig dig in the floor game challenge kay ako masilang ana sa excited. Ginoo ko pa sa iluwang ayaan. So mag-start na mi. Let's go, guys. So guys, kay kanang naang wala ni particular rules and everything. Basta burag ako ra nang pangutanon ako mga pag-umangkon kay di ba po ni mga ni mga bright to ning mga bright mo ne. So walay mga buot ako mga contender for today's video. So, say hi to people. Hi mga person. Hi guys. So ang among video karon kay unsa kay una nako i-question nila no? Kay wala naman nag face to face wala po ni nag-module magmutana lang kung basic lang yun kayo ng mga question para pod kuan. Sa ngalan nimo? Argel Alapap. Ikaw? Aidan Alapap. Ikaw? Dobuang. Limwel. Limwel. Ina my name is Limwel. So guys, for today's video ay ang dili ka answer kay atong i-dip sa nawong. So kalumbaan ni nakoy premium nila pero later na nako ipakita kay tuwas taas. So ready, get set, go. As usual exempted lang niya mo kuan o testi kay man di man pa ni kay kabalo kaya no. Pero i-dip lang nato nig-appeal para ma-enjoy. So, walay klaro nga challenge begins. Ready, get, set, go. Sa ining lista. Sa ining lista. Oh, no. Ereng. Cut. Cut. Ereng. Cut. Cut. Agoy. Sa ining lista, ereng dong. Baka. Sa ining dong. Baka. Baka. So sorry. Sa ining Baka. Agoy. Agoy din ito. Oh, no, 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 no. Nagkusa na lang din siya. Nagkusa na lang din siya. Ana, stop na. Next question. Agoy, wala pa nakuha na ilang na mo. Sana all. So next question sa in English sa Ero. Ero. Dog. Ikaw daw din is ero. Wala ka hindi sa dison. Sa in English sa kabayo. Horse. Unsay in English sa pato. Oh, no, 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 no. Ala salvoy sa ina. Ala salvoy sa ina. Ayaw na. Balik ka. Kunya, answer pa man si Kuhan. Next. Dayon. Next question. Unsay in English sa kabaw? Karabaw. Ay, ulahi ka dun. Ulahi ka. Dayon. Salbahis kayo nga ano. Sunod. Unsay in English sa kandeng? Coat.
No. Unsay ining lisa? Manok. Chicken. Ah, oh my God. Asidon. Asidon. Siya na lang pinagpusa. Tawagin tayo. Dam, sa ining lisa. Baka. Sa ining lisa baka. Baka. Iro man daw. So, next question. Unsay, mana tayo ma-insay in English challenge, no? Unsay in English sa ulo. Ulo. Head. Correct ni Kuya. Kuya. Clap, clap. Next. Unsay in English sa kamot. Ay, ka-bread ni ko. Nagkusa na lang tayo kakuan sa akong ka-very good sa akong mapapamangkon oy. And, unsay in English sa mata dong? Mata. Ice. Yay! I'm so sorry. Wala kang good siya naka-answer. Siya na lang ikusa na lang niya iyang kuan. Ikusa na lang niya iyang nawong ugduot. So, very good ni Kuya, oy. Next, kani. Next level ta. Kinsay pinakabuutan? Ako. Ang pinakabuutan si Nigel. Kay mabili ni siya sa balay, maglungag, mukabo, pagpakaon siyang manghod. Then, kinsay pinaka? Makulit! O kinsay iyakin? Si Jipron. Kinsay hyper? Si Kuya. Oh, no, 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 no. Si Kuya po hyper. Na? Disipo na mo. Dayon. Kinsay pinaka? Kinsay kusog mukaon. Same kusog mukaon niya. I'm so sorry. Advice kayo ang ayaan. And then, hapit na mi. Burag gamay na ligid ka ang video for today's video, no? Kay burag naluoy na kasi. Naunsa rin yung mga nawong, bes. Naunsa yung mga nawong. So, dapat, dapat na kuan na guni, assorted challenge na guni. Kay ayaan kuan. Kaya na ang kontrabida kaya ang ayaan. So, naunsa naman yung mga nawong mga besh. Picturan. So, for today's video, guys, next level na tayo, besh. So, wala na, gwapo kayo mo. Picture. So, balik na punta sa another challenge.
Bakit? Ay, ayaw kuya! Na, yan na lang gibutang tanan sa. Yan na lang gibutang tanan sa iyang nawong. Ilan na lang gihurot, murag na anoy na sila. Na hyper na silang talan, puslanan. So guys, murag mauna lang dagway na nga video. Yan na lang tataman. Ako sang kuha na tong snacks. Kay pag humanani, magkuan pa man mi. Ganahan kasi Jiprol idip iyang nawong sa powder. Kasa si Nigel. Para digway madali miguman bitaw. So, that's all guys. Di na lang mi magpadayon og games kay. Gihurot na nila og powder og sila ra pong mga bata amoy kusog kay mo ana-ana. Amoy kusog kay mo ana-ana. Na, kumusta manawong? Ganahan magud sila kay pulbos man. So, that's all guys. So, thank you for watching. Thank you for watching. Thank you for watching. Please subscribe my channel, Hangal Girl, and click the notification bell. Para to mo ang games for today's video, mga person. So, bye for now. See you on the next video. Say bye-bye, guys. Bye-bye. Bye. What happened to your face? Bye. Guys, mga migkuan. Santol. Mga snare dyan og santol o. Tamis. Tamis pa. Nara o. Yung mukbang dahin miron. Ayog lang hugi og kuan. Tamis kaya. Tamis mong gusto. Nakatamis ko lang ng santula. Pantay na isa piring diha. Badulta mo ni akong tilog sa piray. So for today's mga person, kay mga untag santol. Nara. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと